oras ako eh. Asal na makauban ako eh. Nawasan na yun ko. Pre! Bangon pre! Ulan na ba? Aharon ron! Ha? Aharon ron? Dila, ako mo tasa lagi. Nadalang mo dire. Hindi awa kayo kay. Abi na kong kuhan ba? Ako sa kanal man ko nakatulog. Abi na kong balay ko nakatulog. Hindi na gitampat ko nimo. Gitaan dyan ni Kano nga nagigdahin ka sa dalan. Aharon ron day. Ako kin. Asa ka mo bata ato? Dali ra nagsabay mi ato. Kanya, Wala naman ano. Karon ko. abi na kong sa Luna Hotel ko natulog ba? Nagmata na ko, nagulan man niya. Abi na kong kanang kuhan, naanod na kong, huwag ko kasabot sa akong gibati. Pwede abi na kong naanod kong baha. Kasi pababaw tong bata. Asa ka to no? Asa ka strong lolo? Kasi, huwag ito naanod ng tubig, pre. Naabot lang. Kasi sabi ang baha oh. Kaya nakamata ko, pre, kaya bumulak kayo muna ng taman niya. Kusog kayo ba? Anod yun ko. Apil, pagka, pati motor. Pagkita sa lolo na. Tara. Tara, sige tayo. Sorry, pre. Kaya aning kuwanta, pre. No, huwag tanong kayo, watay malay, pre. Maasa ka ko lolo. Bago tulong nga. Dili ka nakatulog sa dalan kaya di ay. Okay, pre. Abi kayo na kukuhan niya. Ano, mata lang ko ba? Ano na yung tubig dyan, natulog niya. Nakatulog ka sa dalan ba? Magiwan niya agi po ba? Asa ka bata ato no hindi. Si Rondron ba, no? Asa ka to? Tara, basig nasa unahan ba? Tao na unahan, pre. Pre, hulong pre, may tao pre! Hulong! Hulong pre, hulong! Pagkuhan mo! May tao ba? Maliksan mo na oh! Tagali pre, maliksan pre! Ako! Patay kuhan mo ba na? Maninikuhan! Mari! Ha? Kailan ka ni ba ng Mari? Si pare man ni Deo. Pre! Pre! Pre. Lasa mo nag-inom pre! Pre! Kami ni pre! Kumpare ni mo ni pre! Pre. Pre! Kami ni pre! Pre. Pre! Pre! Kami ni pre! Pre! Kami ni pre! Pre! Kami ni! Kami! Kumpare ni mo pre! Kumpare silingan! Pre. Pre! Ako ni! Pre. Siya ni! Pre! Wala ka na na pre. Pre! Ayaw! Pre. Ba, pre! Pre! Pre. Kami ni pre! Katong tighatag sa magbugas pre! Huwag wala ka! Pre! Si Mare pre gitangan nga ni pare. Padali na pre. Ang imong asawa dito pre ba? Nangita sa Uy, imo pre! Superman man ni Brad. Anong kalo-kalo magkasilupin pre? Silog pre! Silog pre! Dinog. Silog pre! Silog! Unsa ka? Asa mo nag-inom pre? Kaila. Pare duha. Pare duha. Ay na tinanaman oy. Pare duha. Kami na kumpare ni mo pre. Ano mo to? Imuha ng motor pre. Okay mo to? Ipasundo ka ng asawa pre. Sakay na pre. Kita kang rondon pre. Pasakya pre, pasakya pre. Pasakya. Dili, siya tong driver pre. Hadlok ko pre. Asa man ka pre? Ayaw ko matulog pre. Bukahan na ng tao pre. Maanod ka. Katulugon ko ba? Yung kita powder eh. Pre, pag maanod ka pre, sa Pacific Ocean ka puniton. Alin na pre? Ikikos niya ganyan ni ma. Alin na pre? Udangan ko ninyo dito. Ayun pre kay. Luoy kay ka pre, kauno ka makachukoy dire pre. Alin pre? Tulog ang tao yung nagtan. Usaha mo na ito pre, hindi sa kabandong pre. Tayo nga to ni pre. Pre, bangon pre, bangon. Sige mo ata ni pre. Bangon. Murag isdang kinilaw. Ay, tama pre. Na. Pati. Bangon na. Karabing motor pre. Alalay pre, ay sa pre. Alalay sa. Yan. Likang ha. O, ibaking sa. Kanay lang. Oh, wala pa. Kanay lang ha. Ay, okay, ayaw pa. Ayaw pre. Muna pre. Awa na ba? Hold, pre. Ayaw sa pre. Dito ba kaya natin? Pre. Ayaw. Pre. Lagi na pre ha. Pre. Bawa ka kayo. Bawa ka. Ano na naman? Oh, kanay lang. Yeah. Oh. Anak. Bigang. Ayun lang. Pre. Buka kita pre. Pre, tabangis ako ng pre. Kaya vlog pa. Pre, hindi naman mulino pre. Ato eh. Pre, tabangis ako. Pasakay na ako daan pre. Pasakay daan. Ayaw ka. Dili na mao. Ha? Ito magbaboy nga pa. Gusto mo nun.
Sige pre, sige pre. Ya. Asa man mo nag-inom pre? Kamong adonis sa baya pre? Isa sa bayo mo pre? Silik. Nilaman eh. Ilaman na yung gikan. Sakay. Ya. Isa, ipakrang. Pakrang. Parang nga pre, ako Pakrang nga. itlog pre. Ipakrang ha. Sige. Sakay. Oh. Isa, ang tangan ay sa pre kaya ang niya mas may igosang pa pre. Ibutang sa pre, ibutang. Ay sa kanya lang ha. O tikas. Tikas pre. Tikas. Na oh. Mga bakla, nakatama kaya. Buka kay pating gilo ka. Mura man kag superhero wa ka dapat pre. Kanila lang. Sige. Ya, nalayan ha. Hinay lang. Hinay lang. Okay sa permit, gatan niyo eh. Ano pa? Ang bubog, alalayan mo ba? Alalay! Tila po tawa na pinagagawa mo doy. Tabang isa ko, pre! Tabang isa ko! Ay sa! Kailan ha? Angkel, may ito. Ops! Ay sa, kanila lang. Biyahe na pre. Kanila lang. Ha? Kailan, pre? Tara, pre! Tara, pre, kay murag superhero ka lupad. Pating- Asa ka na mo lupad ng Pating tawanan. kata po ninyo eh. Tara, pre, kay murag wala na yun. Hindi man makaya na, pre. Basta bugasta po tawanan. Mga 90 kilos ba? Pre! Pre! Ato na, pre! Ato kami ba? Ay, ka. Pre! Una lang may kamay, pre! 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 Tara na. Pre! Pre! Una lang may ba? Magandang no, shoutout ay kay David Dwar from Santo Tomas no. Praise, salamat guys sa pag timan sa mga ano. So we're nanaparon sa nanamiron sa Bansalan. So daghang kayong salamat no. Shoutout. Ang ubang shoutout sunod na lang no. So just diyan lang kayo. So ugma na basta ugma ko ra mag shoutout ni. So kana lang guys, daghang kayong salamat.